Lagi. Yo, what's up mga bay? Another day, another vlog. Ayun, adventure ulit. Mangunguha kami ng mayot or suso siguro to sa Tagalog ito. Ito, hanap na pa. Sarap to eh. Ito kasama ko si Wawang the Great, Idol, the birthday boy kahapon. Mayot lang Ito, mayot lang handa. nasa puno lang yung mga suso na yan. Yung mayot na yan. Yung kasama yun, nasunahan. Ampay yung lagnog. Another papawis na naman to. Another hinimatay nga ito. Bago din para umakyat eh. Oy, kuha namin diri. Kuha namin. Siya, nakaihi na mo diha. Sige mo diyaw. Sa puno lang yan eh. Yan. Nakita ko yung dilaw. Basta na dito lahat. Kurang buso na to ha? Pagkalawaan. Dito lang pala yung mga mayut oh. Pisa oh. Alas pa hindi ko Tarzan. Hey Tarzan boy. Hey abaki. Tulog ka mo nyut. Tulog ka mo. Pag nagbato ba kanang kuan ba ituktok bukdok. Dukdok ko naman na puno ang bato ko no. Wala bisag yugo naman nimo matagak ra man na. Mo nga ni. Malabyog man. To duhak kay. Wala yung pilit. Di ko na kabog ni man, di man. Nadagan lagi nila mo ra. Wala pa lagi dagan. Oh andun din ko no. Dili pa mo gapon, kita mo. Ah, klaro bra, scam. Yang sayon nga daan piti ka puya. Kuyapan ko apot babaw eh. Para ito ubos. Good. Dala ko ba? Eh, ako lang tigdala pala ng cellphone. Tagadala na sa nina. Kana ito numitomo eh. Uyog sa mamayot. O kita, salaway ba tayo? Malibad, awabad. Ito po kasaya yung panguha ng mayot. Oh. At least tolo plus og dire pinabok na ko dire. 5. O 5 o 7 na. Wala ta masiro. Pero di ka tulad kahapon. Pawis. Kasama. Di ka tulad kahapon na Gapon, scam tag no? meron na daw, meron tingnan natin. Saan? Asa? Kudapit kilid. Iba sa scam na. Lang kit ibilin ni guhit. Aw. Kita nyo? Apa ay nang duha usa ko mo. Madugol di ay. Wa. Manera na ay mag-live as manage ka. Oh. Nakakuha jud. To digid. Kapay. Kapay. Pawang, kaya tawang. Kaya ka ba ba? Naram mas bugbo di ay. Yang abot pa kita dito malubog. Layo kayo. Ingon gis manoy. Ari ta mangwa ilang ukit kay. Mike. Dagang kayo. Mobil ko sa tabot mo kanina. May pagkari na doon. Naram ta doon di na nunid na mga layo. Bye, oh bye. Ato ta padong. Ay, di pa doon. Asa dito? At nganti ka. Di manoy dito. Babaw, dito ako. Tapos bobo dito babaw di alam na sa babaw. Bahas ta bahas. Ya, tagay naman eh. Ano tabot niya? Bot ay mayot. Bot ay mayot. Dagan mo di mayot ko, di ka pinso pa, kanang pintoy ba? Kay umaman nila sa una. Di mo ko pintoy sa una ko, dagan ko mayot dito.
Mga Bob Charlie. Naram na diri sa boss inyo ha. Yapon. Lagi lang kahapon na. Mo gyapon mo ko si Charlie. Yapon. Sapa magsubay. Kaya ang mata na magdan. Ah. Ayun, mayot oh. Lagi. Huli oh, huli. Ito huli bayot oh. Ay, dito sa gol. Kani. Huli. Lagi na ni, wag gapon. Hawa eh. Oh. Kaya mo. Dito na dan. Gamay lagi. Layo kitindahan. Ay, kita padung dito. Ayo bad, ayo bad. Ayo lagi bad. Gamay lang. Ayo lagi bad, ayo lagi bad. Ayo lagi bad. Gamay lang. Ito, di pa sa bad. So lang bad niya. Kaya basta ngako niya ko buang gani kahapon nga hapit mo kuyapi. Lain kita ginawa yana niya. Kaya ngong itagtaga pa. Dako to ubos kay kanawang. Dako na nasubos to ah. Na, mao na kay sigsagit. Mo dewe kuha. Ipangagian lang. Mano yun yut? Dia bagi mano yun na. Mahulog, log. Manik, timer. Happy bang. Ayun na. Inaana oh. Yun, ani ba? Kanang may mga bagon-bagon. Bagon sa kadang kuan lagi. Magianan. Dire. Ni hapon eh. Uy, naam ni magkamuting kahoy diri wang. Kaniyo. Boot? Nabut na na. Nay nga og boot diri day no? Naoy. Nay. Silang Darwin. Ah. Nani nito. Ano mayut? Nito tubig ba? Nani mayut. Inon. Kana diyon dito sumukan ta oh. Kani kana gani. Dito agit pikas na. Makaagad mo ano ni. Bot din mo nani ni. Boot na. Lami ginoy. Lami na. Lami sa kinag tunog. Wang, Ha? urang balangoy kurma. Balangoy bitaw? Ay, unod ito ay matiwas og kuha. Okay, mali. Boot gani na. Ah, dahang kinautan diri. Unoy na. Puro kinautan. Dagkuag unod pag wala ka. Daghang nagboot diri pita diri mo. Don't kumpiyansa. Discured. Take first ka. Mao dagabot basta na ingon nani ni. Noy. Kaya murag bagon. Bagon ba? Ada bagon. Ala yan. Oh. Di man to yahakuan, di man to mayot kang Gerald.
Asa mo agdapit? Brad. Unsa naman kaya? Kaya mo rangi kuan? So brief. Ha? Ah. Ah. Salisaran lagi. Suwang mga boat kasi naghala eh. Kapit mga tunok eh. Hindi sa kaya salisaran eh. Bukid ba bukid? Dire sa sumok. Ito naghala lagi na eh. Kay gustong. Kuha na din kag mga ubay. So ay abot patagan. Ay talingi na na. Di mo. Dito mo sa ilang dami mo uwan ta. Kapantay ka lang pula. Ah. Another adventure for us. Mas okay na to. Marami kaming nakuha na. May emperador pa. Ito yung mayot. Ito pag nahulog to sa lupa, mamamatay ito. Nasa puno lang talaga sila eh. Kaya mas maganda to kainin kasi mga dahon lang yung kinakain ito. Ito mayot. Ha? Ha? Ya, nalubog ko diyan. Naabay luy anay. Ya, luhiaw eh. Luy aoy. Binang huli. Ang dami nang nakuha. Bado na mo po. Yo, klaro Brad. Kaway-kaway saya Brad. Bunsa. Yan ah. Ha? Ha? Mangita ba ko? Kata daw imawang. Hadlock siya sa kaban-kaban eh. Biso diri oh. Naam ka. Sumok daw nga, kawan ka dito mo. Nasa busa. Oh, naghanas gatos ka buk eh. Ang gato pang una na to, ay nagato. Ang napit dito, wala ka sumok. Wala tong kasumok na dito. Dato na tangasan kay dia. Mana na wala masiro na kayo picturean ba? Aka na murag subok ng unyot. Klaro kay kagi unyot. Na kayo picturean. Ay ag. Hindi maklaro ya sa gabi og matawawang eh. Why? Kita mong kopi. So ano ka? Ara ka ba? Asa lagi? Mangga akong gana. Kana oh. Oo, gitu na. Oh, nagparay gid na eh. Ikaw mata ni mama. Ah. Posa Brad. Tulo ka boksa. Duha. Pagita alang. Gitaon pa ning usay atay. Duwa ra ka po. Wa mi ka tulo. Kat-katwang, manggawang. Ha? Kat-kata manggawang. Duha sa kabuok nagtupad. Kat-kata mangga lang gani. Wala tulog gyud ay nay. Kat-kata kay mangga. Ako pa. Oh. Asa dapat pa? Turay nay, are. Turay duha ka buok o tulo. Turay nay. Nagway nga ako.
Oh, turo unay. Sige ka tatawang. Gabi ha, lagyuan anawang klaro din wang. Klaro mga na. Ayaw mata sa bawal. Dagop kayo. Kani magdugay taning mangga kinagi ni mangga balik ko na ubos ay pagkatan ng wangwang. Apo lagi dito na apo. Bilibag. Iyo. Okay Damo na, damo. Giuhaw na pod oh. Nakakauhaw ang mangitag mayot. Daganer. Walang kamay mo. Kana ayo kay kahuggan na ba game. Di na maklaro yang mayot na. Amo hait na hinuon na siya. Ah, ito sa mote ay. Talas kahoy lagi, musigang kahoy ay. Katagal sa ganina kausa kita sa lagugod. Ana ko siya, uhaw. Nainom ka gabi ba no? Kanta ko gabi, klaro kayo. Inga magpapagil aki hilin na. Aki hilin ba? To ang ato, ubang tong anak pik ba to am tong sa ingot to. Ano lagi to? Ano ito gawas sa umang danti? Ato sa ila danti. Lagi ano ito gawas? Oy, gumal ka. Tulog buk. Nay po sa. Uy, supis. Dito kon. Ito sa no. Awawang. Hangal bang. Ngangawang. Naraw? Itarawan sa lagi Ah. wala. Oh. Dala ka ta. Ano mo? Tay, tupad duha eh. Nagtapad ng duwa. Toy. Napagya guro. Ay posible. Ah, tapos kay lagi tapadahan ay. Tupo na mo sa ni. Di tulog ka buk. Mabuta? Ang lima asa man. O kanino, wata makansiyan rin nga itong lakawa. Kumpara Ito, itong gahapon? Putas gahapon. Tay, scammer ay. Parilas wawaw. Wawaw sa hapar lagi niya. Brad, diri na lagi andere. Diri nang mayat dire. Napay mangga pag abot wagi mangga. Oy, magga. Nakuha gasto ng mangga ni. Dan Bandan Sinility Farm. Yun. So, kita pinahakan sa kuan eh. Antik. Adi, amting na tambalan na dong. Wah, niya. Bumuto sa mukha. Asa lagi. Asa wang? Bahala kay. Ano ba? Narao. Ay. Nara. Oh, di mabogam street talaga mo tiyo. Kuan ang usak laya. Kaya. Diri dapit ay. Ko ago na indra na eh. Kanan laya na nagkub noy ba. Kanagan laya na. Diri dapit ta man. Tara tay. Tara buhi na. Tara. So, wala dyan. Wala gina ko. Asa wang? Rubi ataya. Sure ba? Asa? Tayaga ka to. Wala gina ko. Dako mo kay tuwang. Rubi. Di ay mo ba eh? Rubi laya. Samut. Na? Wala no. Mati ba? Nagbitay na ko. Yeah. Buhit niya ma. Wah, kuy mo doang. Atulo.
Arita skating. Ayaw diri. Libon ko. Yan! Eh, Ay, ipanawar to Baki. Continue na yung video. Baki, mid, mayot. ano ba? Okay, ano? Maligdan pala ko yun. Da pangahoy na yan. Tayag na. Ay, naday. Abi na po di laya ba? Patay. Look, kadak eh purag ita ta dapat dia. Lumaki ba? Ano ba? Kan si sumuka usa rin nakuha ato dia dapat. Usa rin nakuha. Kaso ako hapit ko makuha. Kuha ko bang? Kahit ako bang. Ano ba boy? Idusok. Pero sama permahabad. Kala sa ginga ba? Makaon na. Badan sa kabad. Hi man. Tara na, hindi ko na mabang. Ano eh? Lumaki ba? Tara mga daan ba? Gana pa yun siya yung ordiran tang harita ko. Saya. Nah, yung malubog ani ba? Wah dili pare ane ba di ka mahago. Una ba? Di man ko ana. Lumaki ba? Dia ba lumaki mo ganyan dia ba? Mo ka. Toto magmay magyan ng toto dala. Hawan. Diri naglumak pa mi. Wala nga daw bang. Manggawang mo. Dito bangan. Morogi aw pa pala na. Iya. Ah, puno ba? Wala tagay, tagay na. Kaya paligid na. Tagyo. Dito. Awan dire. Di hawan dia gitu to. Pananaw lang dito. Ha? Atay gud. Uy. Isa. Ito pong kuha namin. Si Ilya to. May hinihintay pa kami kasi ibang ruta yun eh. Si Ilya si Dol. 34 daw, 34 pieces. Hindi naubos yung bao, no? Oo. Tagalog, cause marami tayong mga viewers na Tagalog eh. Nag-vlog, teka. Oo. Iya pa dul kita mabaw. Dagkan, tas yang ano. Yo, what's up mga bay?
Pagkatapos ating maligo kanina, nagatulog tayo. Tignan nyo. Hapon na. Ang alas 5 niya, nakatulog tayo mga alas 12 niya. Tapos, antok pa. Sarap ng tulog. Maya-maya siguro maghuhuli kami ng palaka, yung magkain na palaka. Okay. Solid naman yan din siya. Parang sarap ng atong. Sa di pa naka-like, sa di pa naka-subscribe, baka naman like, share, subscribe at click the notification bell para updated ka sa video na aking i-upload. Sige, matulog ako ulit. Babush!